and Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Omar, ginaingon, wa ko'y plano nga hilabdan ka. Apan nadalang gigunin mo. Nagpuno-puno lang noon ka sa akong problema. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Nag-brief na kong daan. Inigawas ni nang si sa banyo nga naligo. Guruyon ko dayon sa skatre. Og birahan dayon ako. Lami ara ba ka uno ning bagong ligo eh? Go-up ka ihi. Uy, ang akong cellphone. Kinsa man ning nanawag? Uy, si Mama Turyang man eh. Hello, Maturyang. Omar, ang imong manghod nagpabadlong na saday. Mamugos kit og pangayo kwarta. Abi kay bag-o man kong nakadawas akong kanang pensyon. Daghan taong kay kong bayranan, oy, kuryente, tubig, ug uban pa, mangayo, gyud. Naunsa ba taon na si Mayong, oy? Sila pa'y nangipon sa bay. Sila pa'y maghasul-hasol imong maayo. Saon man kuning manghod mo nga wa may trabaho. Ang kalib-in, maura may naay trabaho. Ayon na paghatag kwarta ni Mayong Maha. Mamugos lagi taon, basig mag-wild unya. Masa man siya? Tuwa pa silong naligo. Human atog ligo, musaka na to diri kay mangayo lagi siya kinintos. Ayo paghatag ha. Muanha ko karon dayon. Kasab-an ko na. Kung mutubag-tubagan ni ron, na. Kulatahon ko na siya. Sige ma. Bye. Ay, magsulubon ako sa kasunis. Adtuon ko salpais kong manghod. Dong, manakot kaliko. Day. Day, mula ka na ko, Day. Kay... naghubo naman ang kataon ng gawas banyo, Day, eh. O maga magbrag panty. Buha man pa din mo balik imong kay Sunis. Mula ka man ka. Umuta na ba na ako, eh? Muadto ko sa salbahis na kong manghod, Day. Kay buot na sa mga kwarta ni Mama. Pero... unya na lang kung muadto, eh. Di man to importante. Kanong imo? Ihumot kayo, may importante. Tanas kwarto na. Ano da yun? Dang, okay ramang good unta nga. Anhi lang to sawanan. Kita ramang duha. Pero, sige na lang. Ay, ito na kwarto na. Ito dayo.
tangi mo. Kayo. Huwag pa man gusto makain. Bisan dili ni bantang, bisan ko ito ni. Rulab kayo ko ni. Tapos kasi mo. Ha? Basa ko. May kitahubot na kong dangan, Chris. Siya. Kami akit ang nilinitan. Dako, taas. Ang sunod ani kay Sige pa na yan, si. Singalo nga pang ako. kana di Mag-69 tabi. tuwa na yun. Bali na yun. Labit. 69. Kakutas na gid oy. Bida sa di mamay. Matag medeka. Patria lang sa kagno ayo gila ilisang lagi na kog sweldo. Sweldo ni Marian, lisa di ka. Bueles lagi pero maluoy ko. Kay duha gud ang inyong anak nga siya ray nagpakaon anak gud. Wa magkitrabaho. Ay sos, mga player lagi ko. Bida sa niya. Ari na ko ba? Ang mga bata, ako na itong ipakaon ha. Ari na ko. Paitan ning anak ka oy. Nagsalig ra ba siyang kapuyo? Ay, asa ba sa disumar? Ingon siya kay muani siya aron siya'y kanang mubadlong siyang manghod pero wa man. Ma! Ay, ni ana di ay wa palibak. Ha, wag yun sila magkita. Kay dito agis ko sinang iyang manghod. Bida. Naabtan pa na ko siya eh. Piti nang yun ba? 3,000 na gyud ang huwam anak niya nako. Kinahanglan nga ilisang yun ni Maria ni Ma. Imo pa ng tanang gastos bay, tubig, kuryente. Unya, huwaman pa kag kwarta, nga way bayad. Ako'y maningil ni Marian Ma, inigsweldo. Ako'y maningil, maturyang. Maglisod og bayad, Anas Marianak. Ay, okay ra, oy. Datahan lang nag-usak libo, okay ra ko. Basta ma, ako'y maningil ni Marian karong ting sweldo. Ako'y maningil ma. Mao ba bay? Na problema kasi mong igsuong nga way trabaho? Kay sige lang panghuwam o kwarta sa iyang inhan o sa inyong inhan day? Nga way bayad o sabra? O lagi bay, way trabaho. Ang kalipin rin gabuhi niya og sa duha nila ka anak. Kaluoy si Kapuyo, no? May kaiwasan siya biyahe sa babae na. Buutan mo nas Marian, bay. Pero, wata kahibaw unsa sa una-una anak. Kura ba? Kita na bagikos bunal nga sa akong manghod. Kaya ako man nagsuon. Tigli kinadako iya. Layo, ang nasa ako bay. Agoy, gamay din nagbunal ang imong manghod? Oy, kuyaw bay. Kuyaw day kung mabiyaan na. Mabiyaan gina siyang uyab. Tanawan niya. Mabiyaan na siyang kalibin. Day, og sweldo mo nimo no. Di ko pakita sa bahay ha. Inig uli nimo, inig kahapon. Ugma ba? Ikaw balibad ni Manoy Omar nga maningil sa kong utang, okay? Sa may akong ibayad, ano, ay nga daghan man tag-utang. Ay, paita, bayaan ni, humang ko'y kalipay na itong pagpuyo eh.
Tapulan kay ka mga pre og trabaho. Unyas Jerjer, luya pod ka. Ay, tagbaw tagpa-strong anang imo. Stilan man eh, problema. Ay na, magidila to. Ha? Kayo, daan kaya kong dila sa. Ha? Kita ka? Day, dila nga nara ibabaw ang gilok. Oh. Kapoy. Mas lami gitong imuha, nga tos ilawom ang gilok ba. Oh. Pero manay ayong imo. Di na ko paita, di pa dako, luya pa. Hindi, Marion, suday. Maayo ron og ewaros mama. Tuas probinsya. Si Mayor ron ang ug ang gikalibin nga naas bahay. Pugson ko ginako sa pagpangiron si Marian. Kira man ako nga udatag katunga sa utang ni mama. Ang importante nga makahatag lang. Sila pa'y nangipon. Sila pa'y mangitag hasol sa akong inahan. Marian, wey. Nagpantira mo gud ka, wey, bra. Niarak ko kay maningil sa inyong utang ni mama. Biyarin ako, bi, kay ako rin hatag ni mama. Sige na. Dugay na ko nga nakabati og istorya. Nga dako ko no ang imo, Manoy Omar. Marian, wey, imo, manggugong, igakos og ihaggan. Ang imong boobs na mag-id may isang lugar. Mag-id? Tagsarabaya kay mo, George, na ako imong manguhid. Tanana, sa katrita, lipaya ko. Gusto ko matakpaw sa sex. Dali naman nun. Manoy, kalami mo ungat. Kalami. Manoy. Bisan may duha nakakaanak nga ni Agili. Kalami. Busok pagabog ayo. Ang imo sa no. Katanaw ng imo. Kukunin ko sa imo. Ako buwan akong brief. Sige. Wow. Grabe anak kadako kataas. Kini mo akong gusto nga matilawan. Hinahinay lang nga kay batok. Kasagad sa ngipon. Batok ani. Hinahinay lang. Kadako ani. Basta na. Plaster na. Ibilan na naman mo kapaabi. Dara. Ready na ko. Kabantang ka sa buhay. Huwag nga akong asawa ko utun kaayo. Dara. Inip. Mao ginilami. Salamat. Kalami. Manoy. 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 Sige pa, Manoy. May nahitabo gyud namo ni Marian atong higayuna nga kalib-in sa akong manghud. Human sa nahitabo namo, wa na lang kumudawat sa bayad sa ilang gihuman sa kwarta ni mama. Ako na ni bayad og sekreto ni mama. Ako na lang intawon mo ini bayad. Mga katong mga kasama ang kaagi ni Umar, diniling tulumanon. What's the style? Ako na lang taon ang nibayad style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.